pud ko, mamahaw na pud ko guys. Nga alas 8 na siguro ron, nakura isa kay si kuya. Tuas sila dito, nagkuan si kuya guys, nag first communion nila ron. Sayo kaayo sila ng nangadto, sayo kay sila mga alas 7:30 siguro to sila nanggikan para dali lay kuno mahuman sila makalinya sila una. Kaya ako na pud asare, way magsamok-samok na ho kay wa mas kuya. Darang sudan guys. Charan, nagkuan ko guys, nagtusino ko dayon nagprito kog saging. Ganahan ko aning saging guys, pertupon. Isuwag kanon pod. Lami dyan ay biplop. Sudan ni kuya ganina. Muni yang sudan ganina guys, pagkaon niya. Dayon, di man siya mo kaong ingon ani guys, si kuya di mo kaong ingon ani. Dayon, di mawa ni ang tabliya guys, kay mo lagi nahutdan ko gatas ug kape nya na pa may tabliya. Kurang kahurot ni nahinay na hugutaw. Mahimo lagi mamahaw guys ug way init-init imnon tamis-tamis. Di makomplete yung pamahaw, bahalag ugwa dyan mahimo, balag kape na lang nga plain, basta na ay init-init nga tamis-tamis iparis kanon. Nga mga unta guys, mahaw ta. Nagatang ko tubig sa tangki kay basig mo awas. Wa pa man mo awas, ag dito sa ubos lagi. Ang giatangan kay nag-andar man ag motor. Kay mahotdan jag tubig ang tangki adto way nay suyupon, madaot pud ag motor. Sab ni awas na. Ay sa kadali guys kay ni awas. Makakaon na jud in taon ko guys. Gihangat pug dagan ato dito, nag-off ko switch sa tubig. Gihangat ko. Kay nagdagan-dagan lagi ko kay init man. Uy. Init man. Nagdagan-dagan lagi in taon ko kay nag-awas kuan tubig dito sa tangki. Ko gihangat ko dagan-dagan. Hanga ka jud. Aray guys, mamahaw ta. Namin natuhog pa dito, natuhog pa. Hilanatan lagi guys kay itong usang adlaw si kandos nilas vaccine. Hilanatan. Gilain ko yung lawas, kapoy ko na mura ko siya gipanugnaw. Kung gipainom og paracetamol, nawawa naman po noon. Natuhog pa. Napukawa kay kapoy kanang sige kag pukaw nga dugay mo bangon, sige ra tando, sige ra gatando. Unya lang ko kaon ang mga alaga wa pay kaon. Panggutom na. Kahit man ag kuan guys. Kubal. Saging ng tatong kanan ganyan eh. Ganahan ako yung nanin. Pamahaw, suwag kape. Kaya kaayo. Ganahan nga saging kaya binisayo na pagluto ba? Ay, ang sum. Ay, ang sum. Ano ba? Dugok lang sila. Init man ari dapita eh. Nag-ahong buwag gahapon. Liprito na gahapon ito. Gahapon ni gabi dahil ni guys. Buwad ang liprito. Mahorot. Hatong sud ang buntag.
Kayang maglaban. Na may aba ng buwag. Ngayon na ba kumakaon guys? Nahabuntag. Ang luka ko. Lugay ko mahuman. Mamot na kaya ako lang usa. Lugay ko mahuman kaon. Mga usang oras yun. Usang oras yun. Siguro yun na nagkaon ko basta ako isa. Bilang buntag. Gawas na ko kadungan. Madungan ko nila. No igdoon kay dali ako mahuman. Ako ra isa. Isang oras. Ano magkaon? Hindi kaya akong kaon din oh. Ako ang kap nanan og kape. O tabliya. Ano kaya oh. Beer na beer. Kang mama maning baso, minatag lagi pug kuno ninda. Nag-inom mama kape, ganahan mo ko nagtan-aw, di ako ang di pangayo. Di hatag man po niya. Basta na ako'y pangayoon sa mama guys. Dito sa kabalibad. Dito na sa balibad. Pinangga lagi ko niya. Kasi ang pangayoon niya. Basta na siya. Hindi na sa balibad. Ano ko ang song mama. Iya mo kong pinangga lagi kay ko niya mo na nga kung sa inaan niya nga ang pangayoon di na siyang balibad dihatag na niya ay na sa Diyos matanda na sa Diyos tagbilaran gaan ko na niya kwarta nuroy dami ukay-ukayan na hilig magkain ng ukay ang mama Muli ang ganahan, parihaming duha, hilig ko ukay-ukay. Nga, daan ko nagkwarta, manuroy may ukay-ukayan. Naman, ang umig Jollibee, hilig kayo ng Jollibee. Muli ang ganahan, Jollibee. Paborito niya ang Jollibee, ang butang. Nga, mag Jollibee, hasta po ko ganahan ko. Malagi na nga. Usahay, basta kami manglakaw. Uli, gabi na kanang kilom-kilom na masukuroy ng humanghod kay sa kaming duha magkuyog manglakaw ulit kilom-kilom na tagsarabaya pud maaray na diri tagbilaran tanda diri ba tagsarabaya hindi ba ingon nga magsig-ari ano nga ari niya manuroy dayon mi syudad tagbilaran ug ukay-ukayan. Mahal kasab-an mi uli. Ara mama mahalo kasab-an. Mao ti mga saba. Mga ko ang manghod kay kami kuno manglakaw lugay manguli. Bahalag lugay mo uli nga nampos papa diri mamay mo luto mga magsalig po may lugay mo uli mga ganahan ko na as mama are ganahan ko na as mama guys kay makasuroy ko syudad na mapalitan ko ukay-ukay sayang ganan tingnan na yung kuniya nga sa may mong ganahan kay ang paliton
Liliman ka na. Liliman ka na guys. Di. Kay okay ra po daw ang pangayoon. Di po ko mangayo. Mahal. Kay Uloy baya po ko ng inahan kay Kabaya ko yung sildo nga dako nga. Paano ba po sila mag-umara dito na pagkasuportaan ko na sila lang ang manghod pinagmay kada buwan para panood-an nila ang bugas nga to may problema sila bugas silang mama kay paan lang na may humayan ano na nga sudan may problema hon si papa po pugi man po papa kuan pang deal og mga hayop mga makapanood-an dun po katigong-tigong po mama gari dorig tagbilaran manuroy mi ato syudad mari man to guys mga sunod simana siguro po ngawon ko pugunan sa akong inahag mo ari dire kung ngawon ko di mari kay nahay ko mo ari kay nakapahuy-huway po ko papa maluto asa na adire papa may maluto ako ang laba malimpyo at mama po labang tabang po na ako ilang pamilya na ako ang mga ilabhan milo sang nilabhan gamay ron trabaho di kay ko kapul yaw-yawan na akong mama guys yaw-yawan pero magiloyon ba dili pod hangol dili laog akong inahang unsay na anak niya nakakaon ng mga anak mga anak nung inahan pero babaon na naadad naman pugo kaya babaon na naadad mo kaya mag-inahan dahil ang tao kung kaya babaon nun basta mangliloyon maghatagon ba lilaog sa mga anak pasak na enggak maganda ko lang mama guys kay kuan kay mistanan ba suod kaayo man kami na po suod man siya tulo may kamagsuon guys ang manghod na ko'y maguwang laki man mo ako tulo ra may kabuok so kami may suod kami may magkasinabot mi ba labi nagka ng istorya nga ka ng mga usahay may istorya ang tag mga hilas mga kuan magkasinabot mi ana sinig pangatawa kani ang manghod kay di man kay kuan man na sadya ka na hindi ganahan mag istorya mga hilas ba hindi ganahan di siya ka kaduwin ba na mag-istorya mama o mag-istorya ming mama mga biga-biga di na siya di na yung manghod di siya motubay nung makatawa na siya pero di siya motubay mga nga istorya mga biga kaming mama magkasinabot kay kasinabot yung mama sa istorya mga biga-biga pangatawa are may mga naligrim kami lang duha open mi sa usaba kung sa'yong problema kaya siya istoryahan
Kaya ang mga sikreto, kay kita naman dito yung mga sikreto. Naman dito yung mga sikreto sa itong kaugalingon. Open ko sa akong mama. Mga na nga. Amot lang ka ako. Kaya kanang tao, magkawawa man jud, di man jud da noon nga magdugay tas kalibutan kitang tanan mahanaw man jud ning kalibutan mo labay ra man ta ug inahan si bako og ngana bako lang palayo lang kay gusto ko jud makauban hong inahan hantud-hantud dugay kay laba ko ngana mao lagi magkawawa man jud ning tao sa kalibutan mut lang guys ug kanang makakuan ba ko makadawat ba ko nga ang inahan mo na yung sumbunganan sa mga problema tanan mga sikreto mga problema tanan jud mo na sumbunganan ako sabaw na sa tanan na ang inahan mo na wala may kasuod sila po na po sa mga sikreto yung tao na may mga sikreto yung kaugalingon share po na siya na ho share min duha na may kasuod mao na nga adung iampo kanunay sa Ginoo guys na tagaan pa jud maayong panglawas ang inahan hantud sa pagkatiguang jud hantud jud nga kanang di nakahimo ba nga naa pa jud siya makakita pa ko halag di nakahimo bahalag mag-aginod na basta naag hapon nakita gihapon ko nga buhi siya nalipay ako bahalag mag-aginod na nga aman ko yung ano pasagdan ng inahan kaya man ang inahan masakripisyo huwag kay ng inahan balag mag-aginod na sinta basta buhi gapon may pangayos din oo mga guys na gamo na mo yung mga inahan na mo yung mga mama buhi pa yung mga mama panggaan ninyo yung mga papa ako guys kay wa mo ka experience unay papa edad pa ko kanang 8 years old wa na ko'y papa kay kana akong papa ron ako man ang stepfather nakapil kong papa pero akong stepfather pero akong papa nga real na papa hala 8 years old pa akong edad wala na ko kapil og kanang pagmahal sa kaamahan baw unsay feel ka ha pero karon kapil man ko kay pero lahi jud tingali sa imuhang tinuod nga amahan kana ako ang stepfather maayo man na tinangga mapupuy nga na pero amot lang ka sa tinuod nga amahan kung anong kamo kung napay inyong mga kompleto pa inyong mga mama papa panggaan ninyo kaya dapat sa inyong kiliran na kaya nagamay palagi ko nagbuwag man ang mga magpapa na man kasi nabot kakuan sa ilahang mga kuan di man kasi nabot o di ba mag-work ang relasyon mo nang bubuwag una ako nag-edad pa ko 8 anyos mana ko yung mahal ako lang mama mo yung nagkuan na nagkuan si mama nagminyo og balit
12 ang edad. So diyan na po ko stepfather. Pero okay raman po. Stepfather na ako, amang po ikasulti kay pinangga man po ko. Gamay nagpa-eskwela na ho. Kutog high school. Ako lang kay bugoy ko sa high, may eskwela ko. Di lang ko nakahumag. 4th year ako high school, ako kahuman kay laging tapulan may eskwela. Pulan di ko may eskwela guys. May gani ang mga anak ko, maliwat na ho. Nami ko gihan kay may eskwela. Si Dudong nakahuman po ito joke og second year college po siya. Tuwa po lagi nakahuman. Nyundang po. Pero bintahan na laman kay nakahuman nakatungtong yung college. Nami ko gihan kayo na ang manghod ang anak babae. Kugihan kay may eskwela. Liligwa na. Nga ako, nga. Hindi ko undang-undang guys. Wala hindi ko may eskwela ay. Di man nga bugo ko, makamaomang ko. Di sa ingon nga bright yung ko. Tunga ba? Pulan hindi ko may eskwela. Sabat na si Kuan. Ano ka mo guys? Ayun, eskwela. Mga batanon. Kaya nami man dyan mo ka mag-eskwela kaya mura gubintaha imong trabaho gaan. Kaya sa wak ka makahumag eskwela di man ka pang-apply og gaan na trabaho. Nami doon nga ay nahuman. Ayan ka mo, mga batanon, eskwela dyan. Mga oportunidad. Yung kanundong na ho. Kaya, ginapulang ko, eskwela, tanawa ko ron. Midra ko sa akong igsuon. Midra ko sa akong igsuon, guys. Kung mag-eskwela. Ilang mid, basta baskog. Nga, guwapa pa nagsa. Ang igsuon, guys, kay pahuman man doon na sila eskwela. Gihan mo dag eskwela na. Nilak ko na siya sa unag ka ng elementary pa na siya. Kahinumdum ko. Nilak nag pagsinon. Nilak. Namuha lang eskwelahan sa una. Layo. Layo doon. Maglakaw kami. Hindi nga paitag mag-uwan-uwan. Kay basa among uniform. Gabot eskwelahan. Visit pa kayo. Pero di man na ingon nga rason nga hindi ka maskwela. Eskwela juga basta gusto juga maskwela. Ngayon lang akong manghod. Kugihan dito sa maskwela. Bahalag mag-uwan unsa diha. Hilak ng pagsinon. Basta mag-uwan-uwan ihatod na siya. Ito eskwelahan. Wala kahuman doon siya kay kugim do eskwela. Ang kahuman jud, bahalag bisag sa kalisod. Mo nag-ingon nila guys na bisag unsa kalisod, basta maning kamot ka, kahuman jud ka eskwela. Dili man kuno kalisod no ang rason ang kalisod nga di ka mag-eskwela basta maning kamot kang kamot-pugi lang ka. So way ka gasto imong ina ginikanan, mangitag paagil. Mag-working, mag-unsa pa na diha, unsa nga maka-eskwela jud. Sa insasos kayo eskwela. Kahuman ka. Una ako, ay mapanundog na ako. Kaya wala ko mag-eskwela. High school, radyo ko. Mauna nga, katabang, radyo ko. Taman. Ang manghod. Sige lang. Magana kayo narakos ang manghod ng pamid. Wala sa laing tao. Kaya maglangay-langay ko sa trabaho. Kaya suol naman. Ang laing tao. Mauwaw ka malisan din ko. Hindi mo pagot. Son. Panggutom ng mga alaga guys.
panggutom na. Taas na kahit akong nasugilon. Hulot na lang saging. Dahil napagdaghan na ako. Napagdaghan. Agaho ang luto nga kuan kay gahi. Gahi man og kubal. Ora ko ra mong naghimo-himo ani guys kaning saya nanay tosino na may tosino mix diha. Dada man puy karne. Ahong gihiwa-hiwa gagmay para lagi kuan. Para madaghan ba? Kay pork chop man ni siya, di akong gihiwa-hiwa, pila ro to kahiwa, di akong gihiwa gagmay, akong gi kuan. Butangan og tosino mix. Ang man niya unod. Ang nakapalat iyang kubal kay gahi. Gahi ang kubal nga no gahi ko. Bigaw pong palabi ag luto, pagod pud. Ug gahapon pa. Naikan og maayo og paalsa. Kayo, pagod. Maitom. Ang langaw. Mga guys, mga kong kaon. Taas po lang istorya, nalingaw po yung istorya. Kaon ako saging, lamit ng saging. Malagi na guys, basta. Ako ra isa magkaon dya. Labi nagbuntag. Mga usang oras ko mahuman. Lagi, tinuod na. Kaya, kaon ko, magdaghan ang panghinuktok. Usap, lugay kayo, kape, inom-inom, lugay ko. Ano ako'y kadungan, laayon. Laayon din siya, namuot ko sa ang in-law sa una guys ba. Doon na lagay. Kapuyo ko sinudo guys. Gagmay pa ng mga anak. Buhi pa toho ang bana. For his good lang. Doon nga may kaon ang in-laws. Ang mga in-laws. Maingon nga. Lodon man tani mo magtigdong ang kaon day. Ano naman? Dugay ba nung magkaon ay hungit na inihap. Di mo ganahan mo magtigdong ang kaon kay abutan tagluod. Dugay ko no kay ko magkaon na. Ang hungit inihap. Nga na medyo ko magkaon sa unta na. Kaya niya paspas kayo nagkaon dali ra kayo human. Ako kay dugay ang mas na ko ko jud. Dito din nga ako ani ito ko ba. Sanahan ko. Mabita lang ganahan ko ako lang usa magkaon. Kay langayan na umukaon. Bil na ho, mabusog jud ko kay dugay ko mahuman. Bilang gamay ra kog makaon. Di man ko yung dako kadtog kaon. Sakto naman jud ang kaon. Mga di ko ganahan magigdungan nila. Kaya no. Dali ra kayo magkaon nagahon. Di ko mabusog. Halas lang manguan na sila, magdungan may pangaon ay mamarog na sila ako mauwahi ko. Hala lang mauwahi ko. Wala ako mapunhipos. Na ganahan ko ako usab kaon. Kay dugay ko human, mabusog ko kapil ko busog. Hala kuan, dugay mo magkaon. Para karon. Wapo ko ga-vlog di pa ko human. Ang mga ilaalaga naging mahinuktok huwat na ako. Magduwat na ako. Usahay pakan una na silag una lagi guys. Usahay pakan una na silag una. Hindi magpareha ba? Usahay mag-una ko kaon. Para karon nag-una ko kaon nila. Sinataw mas yung panglantaw sa iyahang riha sa iyang pangkal kay gutom na.
Ang kan na ito na horon. Ang pasudaan na nito. Amo, may kuko. Kami yung sudan. Diyan na busog dyan po guys. Busog dyan ko guys. Ahong ikabusgan, saging. Napamay daghan na taon pa ninsang udto. Mao na yung ipaniudto. Di na ko makaog kanon. Lain man ko guys, basta buntag, daghan gani kong hurot kanon. Ya, paminaw na labi nag alas 9 na kumukaon, daghan kong hurot kanon. Ikaw do, di na ko maniudto. Ika alas 3 na pud ko murag mag sima-sima, unsay sima-simaon. Diya kung alas 3, alas 4, gutumon ko. Magkaon ko, di na ko manihapon. Yana ko. Yana ko. Sa mutag, ako raw, may lag na akong mama. Mas mama kay mapugos ko kaon kay suko man to. Hindi man iudto. Kaon ng kuno gamay, halag busog, kaon na gamay kay mapasmo kuno na. Kay naanad kuno tiyan kuno pamahaw paniudto panihapon baya jud kuno. Diya naanad lagi ko ingon ani lagi basta buntag alas 9 ko mamahon sa dugay ko makapamahaw. Daghan ko makaon kay udto di naman ko maniudto. Nay, alas 4 na kong mangitag kaon ng tiyan, alas 3, masima-sima, naay kanon, ay alas 3, og naay kanon, ay sudan, kaon ko, ay kagabi, di na ko manihapon. Mana guys. Diyan, human ako kaon, taas-taas po itong istorya guys. Basig, naburingan mo ato ang istorya. Nalingaw ba mo? Naman na dyan ko magpakaon ako sa mga laga guys. Kaon ako sa mga laga. Pagkaon ako nila guys, dera. Ang gikusi-kusian at tong tusin, nagibutangan ako dugpod ang mga pagkaon po dugkan. Ang gimix na naglimpyo pa ko sa inahang tangkal guys, kay grabe dong hugawa. Sus, pati naghanang hugaw, sus, ginoo ko gitunog-tunuban na lang ko nila kaya tinong limpyo guys. Kaya maglisod lagi ko in taon magpakita indong maglimpyo ko sa ilang hugaw kay lagi guys in taon ako istan sa cellphone dyan ako'y mukupot na nagpakaon ako nila anong tungaon nilang tulog. King ngayon running kang king guys kaya di man kayo ni sa hingaon kuan si king di kaadom kaog kanon sudan may ganahan ni king maglabi ang sudan kao na kao na kisah mama kao gasak kao na ka kang king na pod ang baking king na pod nalibang ka dara mo nga nalibang lawganan guys how naman yung kuan gahapon diyang lawganan akong gihinisan gahapon sabunan na hug maayo
wala na po na ho hinisik karon kay limpyo man wa may kanon gihurot man ni siya. Gamay ra man po ng ilaw ana ni siya nga kanon kay di lagi kadto na sa hinga og kanon maglabi ag sudan guys. Kaon na wag sudan ra gi kaon. Nagpili-pili ra siyang pagkaon. Mo na yung trabaho diri guys kada adlaw. Iguman nagpamahaw. Magpakaon ko sa mga alaga, iguman manglaba. Manilhig pa di ay ko di ay. Wag ay ko kapanilhig ron buntaga. Karon na lamang hapon ko manilhig. Ang laba, ang labunong daghan kaadto kay wa mahurot kay way sabon. Wa pang kapangumpra ang manghod. Mao to guys. Sunod ko ana pud puhon. Sunod vlog na pud na puhon ja. Manghinaot ko nga wala mo buringi sa ang mga istorya. Ngay naglabi ang mga istorya. Ja I hope nga mag-like and subscribe guys. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Salamat guys. Salamat sa pagtanaw sa ang video. Salamat. Good morning. Bye-bye.